رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم على رسول الله وعلى آله وصحبه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Kung kami ha, nag-alog din na dunggal. So, magsibuano na putok. Kaya mas ganahan mong magsibuano kaya mas maka-express kong payo. So, padayon sa atong sugilanon, ha, sugilanon na ito kay nakagin naman ta itong yaging si Mana sa atong kitab na itong gigamit is Riyadu Salihin, Chef Imam An-Nawawi. So, nakasugod na ta, so ato ka sa alim, wato ka sa imam kay mangumpisal kasi mong sala. Dili na pwede sa Islam. Kaya nga naman, ang dahilan, nga nung ibawal sa Islam ang pagpangumpisal sa isang katao ni mo, kaya katuntao nga yung ikumpisalan, mas labong pa rin makasasala sa imuha. Unya inyong ka, oh, ipasaylo na ka sa Ginoo. Kinsa may nagsulti ni mo, mag-ipasaylo na ka sa Ginoo. Kaya ikaw lang yapon, otro lang yapon kang makasasala. So, ibawal sa Islam. Kung mangayo tag pasaylo, kung maghinusulta sa atong sala, ang order sa Allah subhanahu wa ta'ala, direkta ko sa iya. Mudiretso ta sa iya. Dili na muagi sa tao. Okay. Ang tawba, ang pasabot sa tawba kay Arabic Manisya, kaya mahinti na ito ni Madunggan, o sa ang tawba o tawbat? Luga Arabiya, gikan kinigikutlo, ikuha kini sa root words nga taba yatubo. Taba means mubalik. Taba yatubo, mubalik. Gihingan lang siya tauba kay ang tao, nature. Atong ikuha na, nature, likas na sa tao yung nakagawa siya ng kasalanan. Nature sa tao nga makabuhat siya sala. So, tauba, mubalik ka sa Ginoo. Makasala ka din, balik. Makasala na po, balik. Muna ang ginatawag na tauba. Balik-balik lang. Makasala ka, pangayo pasaylo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbaga sa tuwang term karon nga madunggan, utang bayad, utang bayad. Ha? Mautang ka din, mubayad na sad ka. Dili itong utang, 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 wala ka kabalukan sus ka mubayad. Ano man, nga nung ordinansa kini kay magsulti na ito gi-ordinansa sa agama Islam ning tawba mao ni ang alternatibo nga solusyon sa tawo makasala magtawba maghinusol sa sala mao ni nakaayo sa Islam mao ni nakaayo at tawba wajibatun min kulli dam tawa. Ang pagtawa daw ang paghinulsol sa sala. Magpangayo ni magpasaylo si mong sala. Wajib is an obligatory sa tanang matang sa sala. Ano ba? Tanang klase sa sala, maliit man o malaki, kailangan obligasyon daw, obligation. Compulsory. Compulsory nga, mangayo o pasaylo. Kung ang imong sala daw, kung ang imong nabuhat nga sala, yung nagawa mong kasalanan, ikaw sa kapagitan ng Allah subhanahu wa ta'ala, yung hindi kasali yung tao, kung nabuhat kang sala, nga dito sa Allah subhanahu wa ta'ala, walay labot ang tao, so na ay tulo ka kondisyonis. Ang tao ba, na ay tulo ka kondisyon. Kung ang imong sala, dito sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mungutanong mo karoon po sa may sala nga kanang between you and Allah subhanahu wa ta'ala. Para sa anang ginatawag na tukshir. Kanang iuban ni mo ang Allah subhanahu wa ta'ala si mong pagsimba. Sa karana na makita na ni mo sa mga Muslim din sa Mindanao, kanang ginatawag mo is walang tama nabi lang ta, wala tayo ginabanan eh. Kanang ginatawag na itong magdua sa mga patay, magampo sa patay, muadto sa minteryo, o dito magdua. Ha?
Atwa, Lapo. Ha? Mangayong, magpatabang sa mga patay. Muato rito. Lola, Lolo, si Kuha, nagdumot sa Kuha. Tabangi ko. Hadlo ka siya. Ha? Lutawa siya. Ha? Wala to sa Islam. Bawal to siya. Sure. Share to siya. Naitulog ka kondisyon aron mapasay mo ta sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang primero nga kondisyon, anyukliya anil maksiya. Ang bot pasabot, kinahanglan, yukli. Tanggalon to ni mo nga kung lain nga trabaho. Kinahanglan, ikaw mismo may mutanggal, mupalayo ka. Dili na ka mubalik, ha? Tanggalon ni mo. Kumbaga, murag lansang, imong tanggalon. Pero ang gigamit na ito, ikla. Kailangan kuwaon yun. Kuwaon niyo imong kaugalingon, gikan dito. Alisin mo. Dili pwede nga magpabiling ka dito. Kung nagaduwa ka sa patay, pangayong kagtabang sa mga patay, pangayong kagtabang sa mga diliingon nato, ang pagtawbat ato, tanggalon nimo kaugalingon dito. Ang ikaduha nga kondisyon, anyandam ala fi'liha. Anyandam, magsisi siya sa iyang nabuhat. Maghinusol, ano ito ginawag? Maghinusol. Magsisi. Ang uban, excuse mo po na, manapik. Ang ibang tao, mas proud siya nga nakabuhat siya sa sala. Muna yung realidad ka rin. Proud siya nga nakabuhat siya sa sala. Dali ang ingon sa dili, condition, kailangan magbaso ka sa inyong sala nga nabuhat. Dili ka mukatawa, dili ka malipay. Karon, asan sa malipay, ipanabi pag yun. Mano'y nahita mo kaon sa Tuha? Gani, na ay hadith ang Nabi Muhammad SAW, dapat katong tao na nakabuhat kong sala, katong kullu ummati yadkhuluna al-janna illal mujahir. At ako ang mga gisakupan nakasulod sa paraiso except lang sa mujahir. Mga para mga sahabat, ya Rasulullah, sino ang mujahir? Ano yung mujahir? Yung mujahir, nakagawa ng kasalanan ng gabi. Pagdating ng araw, kinalat niya mismo. Siya mismo ang nagsulti siyang gibuhat ng salapag sa gabi. Imbis gitabunan na sa Allah Ta'ala ang iyang nabuhat ng sala, pagkadlaw iyang gipanabi. Part, gabi, ah, krabig disco. Krabig case among natumbang. Hindi lang ang ubang reliyon na dapat kita ng mga Muslim. Wala ang problema karo. Dapat magbasol, maghinulsol sa sala na iyang nabuhat. Dili tama proud. Ha? Ang ikatulong na condition, aron dawaton para ma-accept ng Allah subhanahu wa ta'ala yung tauba, an ya'zima an la ya'uda ilayha abadan. An ya'zima, yung may kasiguraduhan. Ha? Nakasigurado ka na dili na ka mubalik sa katungasala. Mubalik. Dili na ka mubalik. Ang problema kay pero magtaubat na ko. Maghinusol ako sa hungsala. Pero pagkaugma, ay, ito anak po. Ano man, dili sinsiro ang iyahang pagtauba. Utob lang sa tunoy sa hindila. Magpagod ako, sure. Promise pa. Pero pagkaulian, ito anak po. Gunit na puro paso. Ibubuan na po si pulang kabayo. Asa man ang tawba? Walay taufik. Walay guidance sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ano man? Dili sin
sinisiro ang iyong pagtawa. Kutog lang sa tungo sa dila. Kinintanan na ay duha ka kondisyon. Dili lang sa paghinuso sa sala. Tanan matang sa ibada, tanang klase na ibada, na ay duha ka kondisyon aron madawat yun, acceptable sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang primero, ikhlasun niya. Ang ikaduha, itibao sunnati Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ang primero, kinahanglan sinsiro ang imuang pagtawa. Kinahanglan sinsiro ang imuang pagsambayan. Kinahanglan sinsiro ang imuang pagpuasa. Kinahanglan sinsiro ang imuang pagpahiyom sa imuang igsoon. Kinahanglan sinsiro ang imuang paghatag og charity. Ang ikaduha, kinahanglan itibao sunnah. Nakasubay sa gibuhat sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mawala ang isa ana, useless ang imuhang trabaho. Useless. Sinsiro ang imuhang trabaho, pero wala nakasubay sa gibuhat sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, useless. Dili gyapon dawaton sa Allah subhanahu wa ta'ala. Para example lang ha. Sampo lang. Kala mga nag-celebrate sa birthday sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mauludo ang Nabi. Ako ba ang sinsiro? Sinsiro sila kaya gihigugma nila ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugasto. Upatindog ang mga programa kaya gihigugma nila ang Nabi. Ikhlas, sinsiro sila. Pero ang pangutala ko rin, nakasubay makana sa gibuhat sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 101% wala nabuhat sa Nabi, wala pong nabuhat sa mga sahaba. Useless ang ilahang gasto. Useless. Wala benefits na makuha. Kaduha, itibaw sunna. Naayuban na nakasubay, ning subay sa gibuhat sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadaka, paghatag og charity. Subay sila. Pero ang pangutana, dili man sinsiro ang ilahang paghatag og charity. Useless lang gihapon ang paghatag nila charity. Kay dili man sinsiro. Mao lang gihapon ang pagtawba. Ang paghinuso sa sala. Kung dili sinsiro ang imong paghinuso sa imong sala, useless lang gihapon. Dili gihapon ka maabtan sa guidance sa Allah subhanahu wa ta'ala. Layo ang guidance sa Allah subhanahu wa ta'ala sa inuha. Ano man? Dito ba kasinsiro? Kutub raman sa tumoy sa inong dila. Wala ginawat sa inong kasing-kasing, wala po gitrabaho sa inong lawas. Oto ang tulong na kondisyon. Kung ang imo ang sala karon sa susama ni mo na tao, ha? Kung paras ni mo tao, nakasala ka sa tao, katong tulo, ganiyan na itong naiskutan, dugangan na ito o isa. Mahimong upat. Upat ang kondisyon. Katong tulo ka ganiyan, ang ikaupat, ang yakraa min hakti sahibiha. Kung nakasala ka sa susama ni mga tao, kinahanglan mangayo kag pasaylo sa iyaha, then ibalik ni mo itong butang na imong nakuha sa iyaha. Kung halimbawa, ha, natikasan nimo siya sa kwarta, ang pagpangayong pasaylo, ibalik nimo ang kwarta na imong nakuha sa iya. Kung imo siyang nalibak, muduol ka siya, mangayong pagpasaylo kay nalibak nimo siya. Inana ang pagpasaylo. Dili ka mayroon nga ang Allah subhanahu wa ta'ala na may balo sa kuha. Oo, ang Allah subhanahu wa ta'ala naging may balo sa kuha pag-abot sa atlo sa pagkukul. Dapat mangayo kag pasaylo. Muduol ka sa tao. Kung mangayo kag pasaylo na naman, ako kang naliba. Eh, mangayo kag pasaylo na naman, nakakuha kong kwarta kaganiha. Karon, halos dilip na mabuhat. Eh, nga naman, ah, daghan man ang kwarta, dakuman siyang sildo,
Jesus, dili pa na makalugi siya. Tinuyo, dili makalugi. Pero ikaw, nakakomit ka dakong sala. Nakakomit ka o dakong sala. Mga katuang, upat ka kondisyones kung mga ayaw kagpasaylo sa suama ni mga tao. Inato aron, dawaton sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ang atong tawa. Ato ang paghinuso sa atong sala. Ang mga dalil, mga evidence sa Quran o Hadith. Ang mga evidence nga nagapamatuot nga giobligar kita nga maghinuso sa atong sala. Compulsory sa atin nga palaging hingin ng kapatawaran sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalil sa Quran at saka sa Sunnah. Yung aya, sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Quran, Surah An-Nur, ayah 31. Watubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minu la'allakum tuflihun. Kani? Giawhag sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gi-encourage. Yung niya? Watubu ila Allah jami'an. O pagtawbat kamong tanan dito sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kamong tanan. Lalaki, babae, ha? Isa pa, minyo man o dalaga o litaw, bata man matanda, lahat magtawba. Sabi niya, magtawba kayo o kayong mga mananampalataya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Exclusive na nabanggit ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atong sabto na, exclusive na iyang nahiskutan, gipalabin niya ang mga tao nga mukmin. Kung atong sabto na ngaya, ang verse, gipalabin kita ng mga tao nga isa. Mga mukmin, wala nagsulti ang Allah Subhanahu wa Ta'ala nga magtawba ka mo ng mga tao. Wala nagsulti ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang gisulti niya, pagtawba ka mo ng mga mananampalataya. Akawa, kung gi-consider ninyo ang inyong kaugalingon na mu'min, kung gi-consider ninyo yung sarili na mu'min mo, dapat, sabto na itong verse, gipalabita sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita mo gitudluan niya og proper na guideline. Pagtawba ka mo nga mga mukmin. Wala nagsulti ang Allah Subhanahu wa Ta'ala nga pagtawba ka mo nga mga tao. Wala niya giapil ang mga kafir og musyrik. Wala niya giapil ang mga non-believers. Ang gitumpok sa Allah Subhanahu wa Ta'ala mukmin, mga believers. Gipalabita sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya naman, kung sa may makuha nato, ano yung resulta sa pagtatawba? Ang ingon niya sa yung verse, la'allakum tuflihun. Aron kamo magmalampuson. Sign of success diri sa dunya hantun sa pag-abot sa adlaw sa pag-ubil, ang pagtawba, paghinulso sa sala. Iyon niya, la'allakum tuflihun. Aron kamo magmalampuson. Magtawba sa sala. Aron kita magmalampuson sa atong negosyo. Magmalampuson kita sa atong pagdumala sa atong komunidad. Magmalampuson kita sa atong pamilya. Magmalampuson kita sa atong organisasyon. Ang pagtawba lang. Mao na yung sikreto. Pag-inuso sa sala. Mureflect malang yapon sa tuwa kung magsigitan buwan o sala. Inna Allah la yuhramul abda minar rizqi lima'siyatin yafa'aluha. Sa katinunanan, dili daw ipaabot sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ang grasya sa iyang ulipon tungod lang sa maksiyat, tungod lang sa dautang buluhaton ngayong gibuhat. Motoy babag nanong dili mabot ang grasa sa tuwa. Motoy babag ang pagbuhat na ito, dautang trabaho.
na ibabaw mura pirtahan siya na kasirado aron makasulod ang grasya sa atong panimalay, makasulod ang grasya sa tuwang grupo, sa atong organisasyon, kada isa maginulso siya sala. Dili ta pwede musulti tungod si fulano na kayo sala, tungod si fulano na kabuhat og sala. Nganong ilabay man nimo ang sala sa ubang tao, nganong dili man nimo pangutanon imong kaugalingon kung wala ba ka nakabuhat og sala. Kinsa may tao nga perpekto, tudlo mo sa puwa kay muban ko ninyo. Mo'y hagit na ako sa ubang tao, hagit na ko na. Kinsa may tao nga dili makasala, tudlo mo sa puwa kay ubanan ta mo. Muban ko sa inyo, walay bisan si kinsa nga dili makakumit og sala. Tanang tao makasala, nature sa tao. No, kaninang naay alternatibo nga solusyon sa sala. Unsa man ang paghinulso sa sala? Pagpangayong pasaylo. Ang ubang tao karong dili, gusto nila perfecto. Malimang ka na. Ang gitudlo sa Islam, gipahibalo ta sa Islam nga ang nature sa tao makasala. Nganong ginapilit man nato nga kailangan perfecto ka, dili ka mamali, dili ka makasala. Isa man ang tao ang dili makasala. Muna yung problema nato sa tao karon. Pilit nato, ha? Yun na ito yung dugangan kay Basik. Maka-super na ta. Ang ikaduang na verse, nag-iusa Allah subhanahu wa ta'ala, nga nagaingan yun sa tuwa, nagaingan rin sa tuwa nga magtawbata. Iusa Allah subhanahu wa ta'ala, istagfiru rabbakum, thumma tubu ilayhi. Tanaw ha? Gidupli niya ang sulti. Istighfar o tauba. Istighfar o tauba. So may dahilan. Ngunong istighfar pumanta, ngunong tauba pumanta. Ikaw na Allah SWT, istagfiru. Istagfara, yastagfiru, istighfar. Di mana? Pagpangayon pa sa iyo sa Allah SWT. Ang tauba, ato na sulti kagaliya, pagbalik loob sa Allah SWT. Istagfiru rabbakum, pangayo mong pasaylo sa Allah subhanahu wa ta'ala, watubo ilay, kumbalik mo siya. Not enough, ang uino lang kag, pasaylo ako Ginoo, pasaylo ako ya Allah, pero wala kaning balik sa iya sa bakan. Tao ba? Means, bumalik ka sa iya. Musurinder ka sa iya, taransuro. Kami totoong atong isulti ganiya, ngayon na, ngayon kong pasaylo, puntog lang sa tumoy sa iyong dila. Usaw ng pag-abot sa guidance, usaw ng pag-abot sa grasya sa imuha, kung ikaw mismo mo'y, di ikaw mo'y dahilan, ikaw mo'y mismo ang nibabag sa grasya sa imuha, sa imuha kaugalingon. Masangil, ganun mamasangil man ta? Takwa na itong base, ang nahitabo katong Bagyong Pablo. Niyo Bataan, Davao Oriental, Baganga, Katiil. Isa may atong masulod. Kinsa may atong masulod karon? Mao bitaw tong ingon, nag-ingon ang Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran. Wa taqu fitnatan lati la tusiban alladhina zalamu minkum khassa. Kahadlo kininyo ang fitna. Usaybot pasabot sa fitna sa verse. Kahadlo kininyo ang punishment sa Allah subhanahu wa ta'ala nga muabot sa inyo ha, dili lang ang abtan katong nagabuhat og sala. Kisa man damayon tanan. Anong damayon man tanan? Kay kita nakakita ka sa sala pero ninghilot ka. Nakakita ka dautang trabaho, nagpakabutabungol lang ka. Wala ka ning padlo. Sumbot pasabot, niuyon ka sa dautang trabaho. Moto ang punishment sa Allah subhanahu wa ta'ala, ang kalamidad, inamay ka ng tao. Isa may basulon na to. Basulon ba nato itong nag-ino? Basulon ba nato itong nag-shabu? Basulon ba nato itong nangawat? Dili. Basulon nato itong kaugalingon. Ato
pagalingon may masunod unsa may nabuhat nato nako manung wala man ko kabatlong nadamay tagtanan mo ni ang gikahadlukan nato mga igsoon mga higala diri sa reliyong Islam nga madamay ta sa punishment sa Allah subhanahu wa taala tungod lang sa buluhaton sa isa ka tawo ang Yahud ang mga Hudyo gitunglo sila sa Allah subhanahu wa taala tungod lang sa trabaho sa isa ka tawo gitunglo sila lakna gitunglo sila tungod lang buhat lang sa isa ka tawo gidamay sila sa Allah subhanahu wa taala dili kana layo nga may tabo sa tuma. So, ginanglan ang usa ka tawo permanente magbalanse sa trabaho. Permanente siya may mukwinta sa trabaho. Dili wala koy katungod nga mukwinta sa imong trabaho. Wala pud kay katungod nga ikaw may mukwinta sa imong trabaho. Kwinta ikaw pagbalanse sa imong kaugalingon. Kung nakasala ka, ang gingon ni Imam Hasan al-Banna rahimahullah. Yajib alal mar i'radul a'mal an-nahari al-yawmiyya wal-layliyya fa in wajada khairan falyahmadillah fa in wajada ghaira dhalik falyujaddid at-taubah. Ngun si Imam Hasan al-Banna compulsory sa isa ka tawo nga muslim nga kwintahon niya ang iyang trabaho nga nabuhat sa adlaw ug gabi bag-o siya matulog. Kwintahon niya kung nakabuhat siya maayo, magpasalamat siya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kung nakabuhat siya dautan, falyujaddid at tauba, automatic mangayo siya pasayo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dili nga, uman ako magtauba. Sunod bulan ako magtauba. Dili sa kukaroon kay pahimus lang sana akong pagkaulitaw. Dili sa ko karon kay famous lang sana ko kung pagkadalaga. Naka-sure ka. Nga dili ka abtan ng kamatayan. Naka kay agreement between you and Allah subhanahu wa ta'ala. Nga kini na edad ka mamatay. Kini na tuwid ka mamatay. Ayaw pagpamakak. Baka kung ganda po. Gani ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pinangga sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ipahipalo kung karon sa mamatay. Kita pakaha nga ultimo lang. Ultimo rata. Wala pa ta nahadlok nga maabtan ta sa kamatayon nagabuhat og dautang sala. Mo bitaw lang ingon na ingon sa mga ulama, bag-o ka mosulod sa sa katrabaho, usa ka buluhaton, una asa. Maayo ba na o dautan? Kay base unya maabtan ka sa kamatayan nga wala na ka sa dautang trabaho, sorry na lang. Sorry na lang, wala kay mabasol. Ito'y mabaso lang. Dapat intelihin kita. Dili lang kinintalibutan na itong unahunahon. Pila nakatawa ito na dunggan si Pulaan na matay. Si Pulaan na matay. Anong dili ka tapakurat? Muabot ang adlaw, karong nga adlaw, namatay mong papa ng hilak ka. Muabot ang adlaw, ikaw na po ng hilakan. Namatay si Pulaan na nitabang kagbitbit padulong sa interior. Muabot ang adlaw, ikaw na po ang bitbiton. Karon nga adlaw, ning tabag kang palit o karantela nga puti, kaibalot sa namatay. Muabot ang adlaw, ikaw na po ang palitan o tela nga puti, kay ikaw na po ang maluto. Simple lang na pagbalansi. O gani, giingon ang Nabi Muhammad SAW, nagsulti. Kung tunahay to kung ang ziyarat al kubur, pazuru wa al-an, fa'innaha tudakkirul akhirah. Sa una na panahon, gibawal na ako sa inyuha ang pagbisita sa minteryo. Karon nga adlaw, ako na kamong isubo nga bisitahon ang minteryo. Kung sa may dahilan, aron makahinumdum mo sa adlaw sa pagkukuha. Karon kita murag wala tanag hinumdum o kamatay. Kaya katuon na to, immortal ta. Trabaho diri, trabaho dito. Paningkamot diri, paningkamot dito. Mabot ang adlaw, si Kuan namatay. Ha? Makulatan ka. Wala ko nagdahong bata pa siya.
walay bata sa kamatayon. Pila na kabata, wala pa na tao, wala pa kakita sa kalibutan, namatay na. So, may suti na to, muntik kapalaran niya. Pero nga namang mamatay 30 anos, ha, makuratan ka. Kusgan pa man to siya, himsog pa man to siya. Pero wala ka nakuratan sa bata nga namatay nga, napasasulod sa tiyan. Simple lang ang pagbalansin. Mabuhat kang dautan, walay laing, ha? Walay laing magbaso lang na, ikaw ragyakon. Walay laing pagabot sa adlo, eh dito ang tuwa ang tinun na pagpuyo. Dito sa adlo sa pagupo. Dito ang tinun anay nga, kinabuhi. Ang ikatulo na hadith, ang ayah, verse, sa Quran, nagingon ng Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayyuhal ladhina amanu, tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Second verse, katulo na rin ayah, katulo na ayah. Ingon niya, O kamu na mga mananampalataya, pagtawba kamu sa Allah subhanahu wa ta'ala, kanang tinun-anay na pagtawba, tinun-anay na paghinusol sa inyong mga sala. Tanaw ha? Ikaduha na verse ni na nabanggit na po ang mga mukmin. Gipalapitan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kung i-consider na to, nga itong kaugalingon nga mukmin ta, mukmin na ta, tara o, gipalapitan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang buong pasabot, pinangga ta sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang mga mukmin mo pinangga sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ano man, dili gusto ng Allah subhanahu wa ta'ala nga, makasulod sa impirno ang mga mukmin. Kung atong sabton ang verse, tarawa, tabangin ko yung sabot ha. Kung atong sabton, kung iintindihin natin na maayos, yung verse, bakit yung mukmin lang yung nabanggit sa verse? Sila lang yung pinagsabihan na magtawba kayo. Sabi ng mga ulama, paingon sa mga ulama, ang tawba, lil kabair, wal istighfar, lis sagayat. Tanawa, ang istighfar, para sa minor sins. At tawba, for major sins. Kung ibig kong sabihin, ang akumbot pasabot, isugo ang mga tao na mga mukmin na magtawba. Ambot pasabot, dili imposible sa tao nga mukmin nga makakumit og major sins. O ito'y pasabot sa verse. Dili imposible. Dili imposible sa tao nga mukmin. Naay mga dalil katong mga sahabat sa una. Mga sahabat na nakakumit og adultery. Ha? Mga sahabat nakakumit og adultery. Nakakumit og pag-inom og alak. Nahitabo ka na sa panahon sa Nabi Muhammad sa sala. Pero dili hindrance, dili babag na dili sila magtawba. Nature ka na sa tao nga makasala. So ang sala gamay og dako. So, dili ka tumabag basi magsulti mo na nakakumit kong sala, na kong sala, wala na yung masailo, balik ka na. Itong nahitabo ka na sa usaka pulong sa Nabi. Sa hadith sa Nabi Muhammad sa salam, na yung sa katao nga nakapatay og 99 katao. Tungod sa iyang ka-aggressiveness, eagerness, nga magtawba, namuta na siya sa iyang komunidad. Nadaabay tao din nga na'y kahibaw, na'y kabalo. Ay mangutana ko sa buwang sitwasyon. May nakatudlo siya, yun siya, dito nga puro, na ay iber. Ano ang pare? Pare, ganito siya, hinduhol siya. Padre, mangutana ko tapos siya muha sa mga kanto. Nakapatay ko kung nubintay mo ay bitataw. Napapatoy pa sa ilo sa Allah. Dawatong pa ba? Napapatoy pagbangko? Dawato pa ba sa ginuwa nga ko ang pagtawba? O sige mo sa pari, wala na kay pasaylo. Tungod ato, yahagitig pa sa pari na sirado 100 lang yang mapatay. Tungod sa yung ka-eagerness na magbagugit siya, nangutana na po siya.
May nakatudlo siya na ay alim dito, na ay ustad dito. Nikadto siya. Ustad, alim, mangutanong tako sa mong sitwasyon. Kung saman, naapamay pa sa ilo ako ang sala na nakapatay ko 100 kataw. Ana, ang ustad ang alim, kung sa may babag na dilip daw ako ng inuang pa sa ilo. So, nalipay siya, nga naapanay pa sa ilo ang iyang nabuhat ng sala. Ugali lang ang imong ibuhaton. Muhawa ka diri lugar, mo transfer ka dito sa lugar sa mga payon. Tungod sa eagerness, gituman niya ang gisulti sa ustad sa alim. Nag-impake siya, sakay sa iyang kamayo, pag-abot sa tunga-tunga sa dalan, naaptan sa siyang kamatayo. Mawala siya nag-perform, bisa pusa lang, kaibada. Wala kasambayan, wala kapuasa, wala talang. Isa lang ang iyan ang buwat. Naghinusol siya sa iyong sala. Pagkamatay niya, ninaog ang duha ka malaikat, duha ka anghel. Anghel na sa paraiso o anghel sa impyerno. Nag-agaw sa iyang kaluluwa. Ana siya, diri ni sa muwa, kinakasasala siya. Ana po itong anghel sa paraiso. Amo ni, kinag-tawba siya. Nag-agaw sila. Ana si Anghel Gabriel. Inyong i-measure ninyo ang lugar na iyang gihawaan o ang lugar na iyang padungan. I-measure. So pag-measure karon kay mas nilabaw mag-isa kadangaw. Isa kadangaw ha? Ang yuta iyang padungan. So nakasulot siya para iso. Tungod lang sa pag-inuso siya sa Allah. Wala pa siya nakasambayan. Pagto lang yan nabuhat. Tungod kay tinud-anay sinsiro ang iyang pag-inulso siyang sala. Ning tabang ang yuta, ning liho, o isang kadangaw. Muna yung sikreto. Or maayo atong pagpuyo. Makapot na to ang tinud na kalipay din sa kalibutan, hangtod sa adlaw sa pagugong, magsigit ang tawa. Magsigit ang pangayog pa sa'yo sa labaw makagalaw. Day and night, wala tayo palang paso. Wala tayo palang paso. Moto to kung nahisgutan ni aking simana, ni aking bulan, nga lahi, diferensya ang tao nga kanang religyoso, kung tao nga makasasala pag-abot og sala. Ang tao nga religyoso, tao nga mahadlukon sa Allah subhanahu wa ta'ala, once nagagawa siya ng kasalanan, maliit lang na kasalanan ha, sa akala niya parang bundok. Mura sa booking na natumba siya tungod sa kahadlok niya. Pero ang tao nga makasasala, na makakumit siya o major sin, mura lang langaw nga nintumba sa ilong o niyang iabot. Mura lang wala saya ang sala. Wala saya kikahadlokan. Kaya katuon niya siya ang superior. Katuon niya siya ang Ginoo. Mali ka na konsepto. Wala ka na sa tao nga muslim. Wala ka na sa tao nga mu'min. Dapat ibutang na to nga na'y Ginoo nga natanaw sa tuwa. Na'y Ginoo nga na-observe, nag-observe sa tuwa mga trabaho. Na'y dua ka-anghel. Dari sa right o sa left. Nagasulat sa itong mga trabaho. Anghel sa to, nagasulat sa itong maayong trabaho. Anghel diri sa wala, nagasulat sa atong lautang mga trabaho. Pag-abot sa adlaw sa pagukong, maukad to ang ipakita sa tuwa pag-abot sa adlaw sa pagukong. Maukad to ipakita. O kisa may basulunin mo karon? Wala tayo laing mabasol. Ingong galing Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, La talumuni wala kiblumu ang kusabu. Ingong Allah subhanahu wa ta'ala, ayaw ko ninyo basula. Ugali lang, basula ninyo ang inyong mga kaugalingon. Huwag niyo akong sisisihin dito. Kaya lang, sisihin niyo yung mga sarili ninyo. Wala tayo mabasol. Ikaw may nagtrabaho. So, mo na'y jaza, mo na'y bando sa imong gibuhat ng sa kalibutan. Say, ngang Allah subhanahu wa ta'ala, pinangga niya ang mga tao nga nagatawba. Ha? Iyon sa Allah subhanahu wa ta'ala sa hadith.
Nabi Musa Abdullah bin Qais al-Ash'ari radhiyallahu anhu عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم قال إن الله تعالى يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل حتى تطلع الشمس من مغربها. يقول الله سبحانه وتعالى الحديث يقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم الله سبحانه وتعالى دعو يا إبوك هاد إبوك لان ibuklad niya ang iyang kamot sa gabi. Open arms, i-open na iyang mga kamot sa gabi para katong tao nga magtawbang katong nakasalaog adlaw. Ibuklad niya ang kamot kisa katong magtawba sa kuwa katong nakasalaog adlaw. Open karong gabi magtawba sa kuwa. O iya pong ibuklad ang iyang kamot sa adlaw para sa mga tao nga nakasalaog gabi. Inara kapalangga sa Allah Subhanahu wa taala ang mga tao nga mga mukmin. Ang iyang mga ulipon. Ya Allah, nakasala ko gabi makaiyog pa sa iyo sa iyo. Ha? Encouragement ni. Encouragement. Guideline kini sa tua. Kitang tanan ha, kitang tanan. Nagapanganimuha nga makuha nato, makapot nato ang tinuod nga kalipay diri sa kalibutan. Hatod dito po sa adlaw sa pagbukob. Ang problema, ang ubang tao, wabi na itong nasulti kagania, nga wala siya naghuna-huna nga naapaday adlaw sa pagbukob. Kaya sayang, huna-huna ang kinabuhi diri lang sa kalibutan. Dili na mamatay. Mao nang maningkamot na lang siya, dili, wala siya naghuna-huna, nga naa siya'y maligsan. Wala siya maghuna-huna, nga naa siya'y maagrabyado. Wala siya naghuna-huna, nga naa siya'y matigasan. Mao pito itong permanente pahiwit, ugma na lang ko. Naa sa tuwa ang ginatawag na manyana habit. Mamaya na. Mamaya na. Unyan ako magtawba, unyan ako mangayog pasaylo. Kay murag daghan akong kwarta. Nagapatindong nagog 3-story nga balay. Nagapalit akong maayong sakyanan. Nagapreskwilan ako sa akong anak. O niya na po maghinusol sa akong sala. Mo niyang problema. Pero kung tao ka na mukmin, imong gibutang si mong unahuna nga naapaday adlaw sa pag-uko. Naapaday adlaw sa pagpilintahay, kung palayo ka. Magdali-dali ka o paghinurso si mong sala. Dili na nimo ipaiwit. Moni, nagapasabot ka itong hadith nga itong nasulti ka ganiya, nagapasabot nga day and night ang ito ang pagpangayog pa sa iyo sa Allah Subhanahu wa ta'ala. Day and night, adlaw gabi at itong pagpangayog pa sa iyo. Dili ugma, dili sunod adlaw, dili sunod bulan, dili sunod tuig. Ha, ang uban, labi-labi na kanyang mga born Muslim, ha? Yung bawa, imuang isang i-encourage nga, bro, magsambayan ta. Bro, magpuwasa ta. Siguro, ugma na lang siguro. Ugma na lang kumusambayan. Kay busy pa po karun. Pagkabot, pagka-ugma, ay bro, ay, kapit trabaho. Sign, sign nga nagtaw baka sa Allah Subhanahu wa ta'ala. Sign daw, mga tanda, mga sinyalis, nga gidawat sa Allah Subhanahu wa ta'ala ang imuang pagtawba, gitagaan kanyang guidance. Kung wala ka nagsambayang, nagsambayang na ka. Kung wala ka nagpuasa, nagpuasa na ka. Motoy sign, nga gidawat sa Allah Subhanahu wa ta'ala ang imuang pagtawba. Kaya nga naman, motoy gisulti na ito kaganiya, sincero ang imuang pag-usap. Sincero ang imuang pagbangko. Dili atik-atik, dili tauba-tauba, ha? Dili tauba-tauba, tinut-anay na pagtauba, walay halong matikas. Klaro kayo ang isulti sa hadith sa Rasul sallallahu alaihi wasallam. So ang mga hadith, napaisa ka hadith dili sa Allah subhanahu wa ta'ala sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah azza wa jalla yaqbalu tauba, taubat al-abdi ma lam yugargir.
gawaton daw sa Allah Subhanahu wa Taala ang iyong tawbah mentras wala pa mo nausa kanang nag-ingalo. Mentras wala pa ka nag-ingalo, gawaton pa sa Allah Subhanahu wa Taala ato ang pagbago. Kung ang imo ang pagtawba, diya na ka magtawba, nga naghingalo na ka, dili na kadto dawaton sa Allah Subhanahu wa Taala. Mabito itong gisulti, mentras buhi pa ang tao, permanente apre ang pertahan sa pagbago. Muna ang Islam. Wala kita nagagulit o konsepto sa ubang reliyon. Ang ubang reliyon daw, once makabuhat ka o sala, nadakong sala, pagkabot o ikatulong, di na daw kapasailoon. Kisa may nagsulti. Ha, makabuhat daw kandakong sala, pagkabot o ikatulong, wala kayo pasailo. Pag sure, oy. Asa manak karon. Pero sa Islam, bisag usap ang klaseng sala, mintras buhi pa ka, permanent yan abri sa pertahan sa pagkabot. Mintras buhi pa ta, wala pa ta naghingalo, hala, sige. Magdali-dali ta magtawa sa Allah Subhanahu wa Taala. Magdali-dali ta. Dili na kinahanglan naman niya na habit. Aon niya na, mamaya na, ayaw na. Tama na, karun na. Karun na. Wala mo kinahanglan pa magipaiwit. Kinahanglan, ibutang na to sa tungunahuna, na basic po niya. Paggawas na to sa center karun, wala takay balo, basic. Maaptan ka sa itong kamatayan. Itong kamatayon, pagkawas na ito diri, mamatay ka. At least nakapagtawa ka. Basi ko niya, pagtulog ni mo, dili na ka makamatawa. At least nakahinusog ka sa itong sala sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukin sa may nakaginan siya karun. Ikaw, dili ako. Nanala, kung dili ka magtawa, kung dili ka magpag-o, kisa may lugi karun, dili ako, ikaw lang gihapon. Simple lang na balansi. Kung tungod kaya niya po tumana itong time, mura man ang yatag sa kuha, so ako na lang tutulong, ikadua, abot ako ng time sa pagsambayan, so kolo ka ulihada, wastagfirullah, wala po, isal muslimin wal muslimat, wastagfiru, inna huwal bukurahim, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasi na may mga pangutana, so pangutana.